Mas maayo nga tong sundon ang gisgutan sa Mateo 6:33 nga matod pa unaha ang Dios, gahini og panahon ang Dios. Dayon kinabuhi ang iyang kabubuton og diha nga mong bersikulo gisaad sa Ginoo ang mga panlangin. Mingon siya og ang tanang mga butang igadugang kanimo. Tipik pa lamang kini sa ato mensahe og ania ang kinatibukan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala og igsuon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Usa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Huwebes, pitsa 4 niining bulan sa Hulyo. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan, ikaw ang tag-iya ni ining tanan. Ikaw ang tag-iya sa kinabuhi ko, ikaw ang naghatag na ko kahibalo. Ang akong kaalam nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ang puso og dalang panan ko, ikaw ang nagtagbo sa panginahanglan ko. Ang tanang panalangin nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ikaw ang tag-iya nining tanan, mugna mo Dios kining tanan. Angay kang pasidunggan, angay kang pasalamatan, angay ka o Dios nining tanan. Tag-iya sa kinabuhi ko, ikaw ang nagatag na ko kahibalo. Ang akong kaalam nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ikaw ang tag-iya nining tanan, mugna mo Dios kining tanan.
Angay kang pasidungga, angay kang pasalamatan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Ikaw ang tagian, nining tanan. Mugna mo, O Diyos, kining tanan. Angay kang pasidungga, angay kang pasalamatan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Ikaw ang tag-iya ni ining tanan. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog. Alam na usab nining ato mensahe. Kon balanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, Versikulo 19 hantod na sa versikulo 22, giingon din eh. Ipangumusta ako kang Priska o kang Aquila o sa panimalay ni Onesiforo, si Erasto nagpabilin sa Korinto o si Trofimo gibilin ko sa Milito kay nasakit man siya. Paningkamuti pag-ari diri sa dili pa ang tingtugnaw, si Yobulo o si Prudente. Ingon man si Lino o si Claudia o ang tanang kaigsuunan nangumusta kanimo. Ang Ginoo mag-uban unta sa imong espiritu. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna og kini giuluhan katapusang pangumusta. Mag-ampo ta og manghilom lan tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. Ulangit no namong Amahan Dios nga balaan ani ana usab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan og among gipasalamatan nining lain usab nga adlaw. Ngayon mong gipasinati kanamong tanan. O Diyos, anianaw sab kami karon, migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa ikaduhang Timoteo. Ablihin na usab ang amo makasingkasing karon ang dama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imo mga pulong aron nga sa kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ginoon Diyos, panalangini kini nga mo mensahe. Ug dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini. Ug ako sang giampong ikaw padayon nga magpanalangin ug magpauswag sa tanama katawhan nga nahimong kabahin niini nga mambulhaton nga malipayon ug kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulo ug manghalad. O Dios, ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni usab ang makatawhan nga kanunay nagapaluyo sa ilang mapag-ampo nga nahi kanako ug alang nimbulhatona. Panalangin ni usab ang makatawhan nga kanunay naminaw ug nagsunod niini nga among programa. Ingon man ang among makaigsoon ang mga Kristohanon sa tibuok kalibutan. Labi na ni ato nagawali usab sa imo mga pulong sa nagkanlain nga madapit ug sa nagkanlain nga mga pundok sa pag-alagad kanimo. Ug ako sang giampo nga ikaw magapanalangin sa tanang sibiyanan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw kauban sa mga teknisyan, taga Dumala ug mga kawani. Dalay gon ka Amahan sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngala ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makaigsuonan, kinigiuluhan katapusang pangumusta. Mga igsuon sa katapusan nga sulat ni Apostol Pablo ngadto kan Timoteo, iyang giskutan ang iyang katapusan nga pangumusta. Og niini nga mao matudling mga igsuon, wala nato kini sa iluwi tungod kay aduna man gihapon kitay mapupo gikan niini nga mga pagtulunan. Bisan tuod kini mga pangumusta lamang ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo. Kaya sige kaingon ko na ang mga pulong nga nakabase dinhi sa balang kasulatan mga igsoon o dinhi sa Biblia, kining tanan makahatag ka natog mga pagtulunan diin magtubo gayud kita diha sa tong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Nanitanin ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, Versikulo 19 hantod na sa versikulo 22, giingon din eh.
ipangumusta ako kang Priska o kang Aquila o sa panimalay ni Onesiforo. Dinhi sa versikulo 19, giiskutan ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo nga ipangumusta siya ngadto sa mga magtutuo nga mao si Priska o si Aquila ingon man sa panimalay ni Onesiforo. Kining pangumusta mga igsoon o sa kining makapalipay sa tao. Ug samtang kita magahimo sa pangumusta, matawag nato kini nga maayong buhat kay ato mang gipakita ang atong inigsoon nga pagbati alang sa ato isikatao. Ug matawag ta ni ana nga dunay maayong pamatasan. Pero ganig di ta ka mao mangumusta sa ato isikatao, sa ato mga higala, sa ato makaila, nan murata ni ana og walay kaila. Mao kana nga gikinanglan nga dunay gitawag pangumusta. Ngani dinhi sa atong programa sa radyo, ato gayod nga gipasalamatan ang makatauhan nga nahimong kabahin o katabang ni ining bulhatuna. Sa tanan nga misuporta ka nato, nagpadala sila matabang pinagi sa Ardi Punsyap, Emlolier, Palawan Punsyap o uban pa, ato sila nga gipasalamatan din sa radyo. Ingon man sa ato makiisunan nga tigtambungan sa ato mga schedule sa nakainlain nga madapit. O ato kiningihimo agig pagbalo sa ilang kaayo nga sila nahimong katabang kabahin ni Bulhatuna, kay kun dili patungod nini matawhana mga igsoon, dili ako makapadayon sa kung pagwali dinhi sa radyo. Busa angay lamang nga sila ato nga basahon dinhi sa radyo aron nga sila usab malipay ug madugangan ang ilang kadasig diha sa pag-alagad sa Ginoo. Nanining pagpangumusta ni Apostol Pablo ngadto kang Priska o kang Aquila nan kini nakapadasig ug nakapalipay ngadto sa duha ka mga magtutuo nga mao si Priska o si Aquila. Og dinhi sa bersikulo 19, giskutan usab ni Apostol Pablo ang iyang pangumusta sa tibuok nga panimalay ni Onesiforo. Maghiskot kani tag panimalay sa ato pa apil na ang asawa ug ang mga anak, ingon man ang mga apo. Mao kanay bot pasabot kung maghiskot ka nga uban ang tibuok nga panimalay. Ngani sa ato nga mong pagbasa dinhi sa radyo, sa inyo mga ngalan nga gibutang sa sobre, pananglitan daghan na kaayo ang nabutang nga mga ngalan, di na nato na basahon tanan, kay mahurot naman po ang atong oras. Mao na nga ato na lang iusa sa pag-ingon nga uban sa iyang tibuok pamilya. Ug ang Dios mga igsoon na sayod na kun kinsa kadto nga mao mga tao nga giapil sa pagsulat apan wala na lang apila pagbasa tungod kay makahurot naman po siya sa oras. Ngani sa ato mapagpasalamat dinhi sa radyo, ang uban dili na nato maapil sa paghisgot ang mga address o mga Pinoyanan, labi na kung daghan ang mutambong sa mong dapit tungod kay kung basahon lang nato tanan ang mga ngalan, mamubo naman po ang atong wali. Mauna nga di na lang po nato basahon og apil ang mga address o mga Puloyanan. Pero ganit niya tumadapit nga gamay ra ang makatambong nan kumplito gayod nga ato mahisgutan ang ngalan ingon man ang address o Pinoyanan sa maong tao nga nakatabang ninimbulhatuna sa dinagko ug sa ginagmay nga paagi. Nasa kikaingon ko na mga igsoon ang mga pangumusta kini makapaligon, makapadasig sa usa ka tao nga nangalagad sa Ginoo. Ngani bisan kun ikaw anaa sa imong panimalay, unya anaa ka sa banig sa balatian, unya imong mahibawan nga nangumusta ang imong higala, nangumusta ang imong kaila, malipay ka tungod kay aduna may nahinumdum kanimo og tungod sa imong kalipay makuha-kuhaan ang masakit nga imong gibati og matingala ka nga imbis unta naglubog na ka diha sa banig sa balatian apan ganahan na ka nga mubangon, ganahan na ka nga muliuklihok, unya paningto na ka nganuman kay ang mga pangumusta mga igsoon kini makatabang man sa imong kinabuhi kay kini makahatag man kanimo og kalipay. Og kun kitang mga tao mangumusta ni adto mga tao nga wala na nato makita sulod sa pipila ka mga panahon, tungod kay mibati ka sa mong kamingaw, muna nga mangumusta ta. Ang atong Ginoo mga igsoon, mingawon usab ka nato sa diha nga kita dili makita sa mga tigom nga iya sa Ginoo. Busa mas maayo nga makit-an ta sa presensya sa Ginoo diha sa mga tigom sa bulhaton sa Ginoo kaysa makit-an hinoon ta dito sa mga tigom nga kalibutan nun. Mas maayo nga muhatag tagdakong panahon ngadto sa Dios kaysa mga kalibutan nun nga mga kalihukan. Mas maayo nga tong sundon ang giskutan sa Mateo 6:33
nga matod pa unaha ang Dios, gahini og panahon ang Dios. Dayon kinabuhi ang iyang kabubuton og diha nga mga bersikulo, gisaad sa Ginoo ang mga panlangin. Mingon siya og ang tanang mga butang igadugang kanimo. Kitang mga tao mga igsoon basta kay mugahin lang ta kanunay panahon diha sa Ginoo Dios, nan gahinan po ta sa Ginoo sa iyang kaluoy, sa iyang panalangin, tungod kay nalipay man ang Dios o nahimuot man siya nga nagatan-aw sa atong kinabuhi kay kita naa may panahon kanunay sa Ginoo. Napadayon ta dinhi sa bersikulo 20 matod pa. Si Erasto nagpabilin sa Korinto og si Trofimo gibilin ko sa Milito kay nasakit man siya. Dinhi sa bersikulo 20 giskutan ni Apostol Pablo ang duha nila nga kaila nga mao si Erasto og si Trofimo. Matod pa dinhi nga gibilin ni Apostol Pablo si Erasto dito sa Korinto. Ug antuyo ni Apostol Pablo nganong iyang gibilin si Erasto aron nga siya iya masugo dito sa Korinto pinaagi gyapon sa pagpadayon sa buluhaton sa Ginoo. Nining bahina makaingon kita nga daghan ug mga kauban si Apostol Pablo diha sa iyang pagpamuhat sa Ginoo. Sa mausab kanako nga bisan tuod nag-inusara rata sa tong pagsibya dinhi sa radyo apan daghan ang mga tao nga miabag kanato. Daghan ang mga tao nga nahimong kabahin ning buluhatona pinaagi sa inyong pagsuporta sa pag-ampo og ingon man sa inyo usab nga pagsuporta sa salapianon nga bahin og tungod niana nakabayad kita sa nakainlain nga sibyaanan sa radyo diin atong gitingugan kada adlaw sama sa DYAA Super Radio Cebu, Bantay Radio Bugos City Cebu, Bantay Radio Giholngan Negros Oriental, DXUM 819 Davao, Radyo Bagting Pagadian og Bill FM Pagadian. Ngani kun aduna pay gamiton ang Ginoo Dios nga mahimong kabahin niining buluhatuna o ang Dios magpanalangin niini sa dako nga paagi mga igsoon tingali makatukod na tao kaugalingong sibyanan sa radyo aron nga sa labing lanog labing tin-aw madungog ta sa uban pagyod nga mga dapit og dili lang na may aton tinguha kun dili nagtinguha usab kita nga makawali pa sa uban pang mga sibyaanan aron nga tungod niini daghan pa unya ang makatawhan nga madasi gayod diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay angay nga kita mga igsoon magpagamit gayod sa buluhaton sa Ginoo tun kay daghan na kaayong ilhanan nga nagpakita nga duol na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Sa mapananglitan mga igsoon sa mga gubat nga nagapanghitabo, nasod batok nasod o gingharian batok gingharian. Ingon man ang mga nanglabay nga mga linog dinhi sa Pilipinas o ingon man sa gawas usab sa nasod. Apil na usab niini ang krisis o kagutom dili lamang dinhi sa Pilipinas kundili sa tibok gayod nga kalibutan. Ang labihan nga kainit sa adlaw ang pag-usab-usab sa atong klima o ingon man ang mga balatian o mga sakit nga buot mutakboy sa tao. Niining bahina mga igsoon makaingon kita nga nag-anam nagkatuman ang giskutan sa Biblia nga matod pa sa atong Ginoo Jesucristo adunay linog sa tanang dapit. Kay hapit na ang tanan nga madapit mga igsoon duna nay dagkong linog nga naitabo sama panalitan sa Japan o sa uban pa nga mga kanasuran. Busa angay nga ato yung doblihon ang atong panahon diha sa pagpagamit sa Ginoo. Aron nga tungod nini daghan ang makatawhan nga makapangandam og daghan ang makatawhan diin makaangkon sa kaluwasan og makapanunod sa gingharian sa Dios dito sa langit. Matod pa dinhi mga isoon nga si Erasto nagpabilin sa Korinto kay siya gisugo ni Apostol Pablo dito na pita og si Trofimo gibilin ni Apostol Pablo dito sa Milito kay nasakit man kini. Luoy ang kahimtang sa kinabuhi ni Trofimo mga isoon kay siya nasakit man ngani mo ni hinungdan ngano nga siya gibilin sa Milito. O kung si Pablo mga ison wala pa bilanggua, dili siya mo sugot nga ibilin si Trofimo. Kay sugo sa Ginoo nga dili pasagdan ang masakiton. Apan kay wa may ikatabang si Apostol Pablo, ngadto kang Trofimo mo kana nga iya lang kining gibilin dito sa Milito, aron nga siya maatiman sa makaigsoonan dito ang lapita. Apan bisang paggibilin ni Pablo si Trofimo, apan wala siya kalimti ni Pablo, nagpasabot kana nga kanunay siya giapil sa mapag-ampo, aron nga ang kaayuhan mag-abot sa kinabuhi sa iyang kauban. Og angay nga ingon ni ana usab kita
nga kun do natay makauban sa pagtuo nga dunay sakit o balatian, ato silang iampo aron nga ang kaayuhan ihatag sa Dios ngadto kanila aron nga sila makabaton sa ligon ug himsog nga panglawas. Ugma ato na usab kining padayunon ug karon panahon na usab nga ko magahimo sa pagampo. Akong gayon yung tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Ni atong dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana. Kay maghimo na usab ako sa pagampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga matagtudling sa mga pulong sa kasulatan kini. Dakog katabang aron ang among kinabuhi magiyahan kanunay. O Dios, pasayloa kami sa among mga sala sa pulong sa unahuna og ingon man sa buhat. Hinloi o Dios ang among makasingkasing og himuha kining putli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom. Iiwais na ng dagwais makadautan. Og sulbara sa ba Diyos ang among tagsa-tagsa kama problema. Og tagbuha o Diyos ang among mapanginang lanon. Og panalangini kaming tanan. Labi na ang makatauhan nga malipayon. Og kinasingkasing nga naghatod sa ila ikapulog mga halad. Og ampingi ang ilang makinabuhi. Uban silang tibok pamilya. Panalangini o Diyos ang ilang inadlaadlaw nga mga pagpaningkamot. Og ayuha ang nag-antos sa cancer, goiter, ulcer, diabetes, arthritis, high blood, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinay, sa liog, sa ngipon, mayoma, prostate, malaria, dengue, patol, buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, giyawaan, lulid, stroke, UTI, ubo, sipon, hilanak. Mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Diyos, maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoong Jesucristo, akong giabog og ginginlan, ama daw tayong espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoong Jesucristo. O Diyos, milagruhi ang kadausa, maluoy ka. Og baguha sa hingpit ay mo makatauhan, og tangtanga ang mga bisyo. Og himo ang antibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo, og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Diyos makasamok, mangkatalagman, mabalatian sa magubat o kapubrihon. Og luwas sa o Diyos ang daghang pangkatawhan, gikan sa silangan, kasadpan, amihanan, ingon man sa bagatan, humukan, damay lamang kasing-kasing. Og kaloy o Diyos ang tanang ipablisingan sa imong makatawhan ang tanan mahimo gayod ng milagroso o epektibo silang pagamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal o uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga hoypes. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. Sa ngalan ng Ginoong Jesucristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og nasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad, tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong ipasalamatan si Gina Sapat sa Tubod, Lanao del Norte. Sa atong igsoon sa kauswagan is indi ni Gaga Atay sa Portres Bagigikon magsaysay Lanao del Norte ni P. Tabuco og ni Nanay Soledad Robles Murato sa Dalama Tugaya Tubod Lanao del Norte. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod og maghatag sa talagsaong pabor diha sa inyong mga kinabuhi. Karong adlaw Hulyo 4, adlaw ta nga Huwebes. Ang ato nga maong panagtigom anha pagaymoon sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte karong alas 9 sa buntag. Ug mang adlaw Hulyo 5, adlaw nga Biyernes. Ang ato nga maong schedule anha pagaymoon sa District Plaza sa Toril, Davao City alas 8 sa buntag. Pagka alas 10 sa buntag anha sa Magsaysay Park sa Davao City.
pagkaalauna sapon anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Og amo anha diha mo si Sister Evangeline P. Diaz. Hulyo 6 adlong Sabado anha sa residensya ni Susan Efren Panerio, alas 8 sa buntag sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, at bang sa Tokwens Corporation nga nagbaligyag multicab. Pagkaalas 11 anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohi Street, Digo City, Luyo sa RCBC. Pagkalauna sapon anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Og amo anha sa Digos og sa Gihing mao si Sister Gloria Baritua og Sister Victoria Santiago. Hulyo City adlang Domingo anha sa residensya ni Tatay Jobel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte, at bang sa public market. Og amo anha diha mo si Sister Florilis Bariti. Pagka alas 10 anha sa residensya ni Tatay Rodi og Nanay Marcy Salmon sa Porok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee drive-thru, unahan gamay sa basketbolan kanhi Osmini Extension. Og amo anha diha mo si Nanay Lourdes Boiser. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Og amo anha diha mo si Brad Ronnie Lantuan. Hulyo 8 adlang Lunes, anha sa Abit Salon, alas 9 sa buntag sa Porok 11 Fatima Compostela, Davao de Oro, dool sa Menterio. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rosa Biho sa Porok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro. Og amo anha diha mo si Brad Ronnie Bautista. Pagkalas 2 sa hapon ni Sister Leticia Pamaong, kilid sa Itel Pharmacy sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte, dool sa Public Market. Hulyo 9 adlaw Martes anha sa residensya ni Mary Ann Jolie Cinco, alas 9 sa buntag sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Porok 10 City, New Visayas, Panabo City. Og amo abi-abi ninyo diha mo si Sister Mary Ann Jolie Cinco. Hulyo 10 adlaw Miyerkules anha ako sa Dao Plaza sa Dao Tagbilaran City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 12 sa udto anha ako sa Waiting Shed at bang sa Municipal Gym sa Ubay, Bohol. Hulyo 13 adlong Sabado anha ako sa residensya ni Tatay Carlito Orsal, alas 9 sa buntag sa Lampuyang Pubic Corpus, Masbate. Pagkalas 11 anha ako sa residensya ni Enteng og Ending Abihuila sa Patag Dumurog, Katayngan, Masbate. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Susana Manggubat sa Sentro Placer, Masbate, Luyo sa munisipyo. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna, Placer, Masbate. Hulyo 14 adlang Domingo anha ako sa residensya ni Nanay Ima Ferrer, alas 9 sa buntag sa Poblasyon Kawayan, Masbate, dool sa Taytayan, Luyo sa Chong Store. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbate. Hulyo 16 sa residensya ni Nanay Erlinda Navarro, alas 8 sa buntag sa Gintagbukan, Aboyog, Liti. Pagkalas 10 sa buntag anha sa Punong Beach ni Kapitan Loloy Biluso sa Punong Eskina, Zone 21, Baybay, City, Liti. Pagkalas 12 sa udto anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Barangay Itom, Matalom, Liti. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Tatay Gundin og Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay, Poblasyon 1, Hindang, Liti. Hulyo 17 adlaw Miyerkules anha sa Ormoc, Palompon og Binabay, Merida. Hulyo 18 sa Toledo, San Isidro, Calatrava og Lipaton. Hulyo 19 sa Pentagon, Escalante, Giholngan og Himalalod. Hulyo 20 sa Mabinay, Bais og Panagikan, Dalagit, Cebu. Og alang ni atong gusto mo tabang nimbulhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madungog usab sa akong YouTube channel nga Prince Lark og sa akong Facebook account. Og hanto na usab ugma kini si Pastor Stojim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo. Ang gugma sa Dios ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan,
ang gugma mo, Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmausuwagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.